Subay sa pagsaulog sa Pride Month ning buwana atong makauban ang usa ka content creator nga loud and proud gayud sa iyang naabot. We have this morning Van Vincent Go. Mayong buntag, maupay nga aga Vincent, ug welcome sa GMA Regional TV Live. Please greet all our viewers this morning. Hi, mayong buntag og maupay nga aga sa tanang mga kapuso. Salamat kayo sa pag-imbitar nako dire. Daghang salamat usab Vincent sa imong pag-uban ka namo karong buntaga. Una sa tanan, tuguti mi sa pag-greet og Happy Pride Month for you. How important ba nga aduna tay ing-ani nga selebrasyon matag tuig? So, Happy Pride Month. Importante kayo ni kay dili lang ni selebrasyon sa komunidad kundi nga angay pod ni paagi pod ni namo nga mapangusog, mapangusgan nga angay pod mihatagan og patas na katungod sama sa mga kapwa nato nga Pilipino. Ning higayon na Vincent, mamahimo bang hisgutan nato kining imong kaagi kaniadto sa wala pa kami desisyon nga mag-transition. Unsay sagad magdagan si mong hunahuna atong higayon na? Naabot man to sa point before ko ni transition, grabe kayo ko ka uncomfortable na sa ako ang body. Especially pag sugod na ko og puberty. So murag grabe ko conscious sa akong chest. Di ko ganahan nga well, basically tanan na akong nagian ako and murag uncomfortable kay ko kay para nako di man gud to ako. At what age ka nakadesisyon gayod nga sugdan na nimo ang imuhang transition ug giunsa usab nimo pagpahibaw ngadto sa imuhang mga ginikanan? Kuan siya. Mag 18 ko ato katong nagsikog question na nganong inani man ko nganong inani akong feeling namo ko yung mga kabarkada gud na tomboy so boyish sila pinana pero pag igpangutanan ako nila ilang identity jud kay babae bisan nagpanglaki lang sulob pinana and adto ko na question ba nga ay naka-wonder nganong inani man sila ako kay akong tanaw jud lagi jud sa akong kaugaling kay lalaki so 18 ko ato ko naka-find out na trans di ay ko but at that time wala pa man ko yung funds wala anything so dili pa ko kagasto og ginana so ako siyang gihimong kuan goal nako na magtigom jud ko kay nani kay kibaw man sad ko nga dili ko suportahan ani sa ang pamilya financially so mo to after maybe 2 years na naghinay kog save ni adto ko niingon sa akong mama na mao ni ko inani ko trans ko all this time mao ni ako ang plano but at that time man god kay ready na gani ko kung magkinaon sa iya itubag ang ako alang jud kay maingnan siya kay di man ko ganahan na kalit lang makita na nila nga ubos ng tingog and then ang akong mama kay iyang reaction kay dili kayo maayo wala kayo siya kasabot but kato nga time syempre na sakitan ko pero na dawat ra sad nako kay ang ako ang point man jud gihapon na ingnan siya kay para maingnan lang siya. I was 22 kay nundo ko 22 ko nagsugod jud sa akong transition and right now I'm already 28 so it's been 6 years so kato pagsugod na mo to siya ang akong pag-ingon una ako ang mama akong gingnan akong papa di man kayo siya wala man kayo siya ipakita kay na siya kuan particular o ang iya lang jud kay matiwas ko eskwela inana Ug karon nga dayag kaayo no na makita na jud ang imuhang transition. Say ikaingon na karon sa imuhang parents. Eventually so pag una akong mama kay wala kayo niya nadawat man but eventually wala kayo na mo nastoryaan na jud balik but makita na ko through her actions na murag medyo na okay na siya mas supportive na siya before kay palitan ang ilang ipangpalit na kong mga masay nina pang babae ra jud karon kay mukuan na jud siya makapili na siya og pang lalaki Ug karon nga loud and proud gayud ka sa imuhang transition. Usay dakong lesson nga imuhang nakatunan along the way. ang pinakadako jud na lesson no kay ang mga ni matter jud na mga tao sa akong kinabuhi kay eventually support na sila inana. And Vincent, usay maingon nimo nga mao jud pinakadakong hagit nga imuhang naagian kaniadto katong wala pa kami undergo sa transition. Ang pinaka-grabe jud kay kato na uncomfortable jud kaayo ko sa akong lawas. Makaingon jud ko nga
dili to ako inana to the point jud na dili ko lakaw gani sa uban, di ko makig-socialize tungod kay ma-conscious ko sa akong chest. Inana akong kiba ko nga ay kato nga time kay para na ko moadto ko example makigkuyog inana laag. Akong una-una ano jud kay lang makita sila sa akong chest inana ma-conscious ko. Busa isip panapos Vincent para kanimo unsay mensahe nga gusto mong ipaambit para sa ato ang mga kapuso nga nagtan-aw karong buntaga. So kuan lang sa mga kapuso na kuan questioning or para nila at the time kay wala pa sad sila kabaw kung unsay ila identity na take as much time as you need, research if you must, dako jud kayo tabang if mag-research ka and to educate yourself. Ayaw lang pagdali, and if dili pa ka out sa mga tao kay ayaw sa pagdali. And thank you also Vincent ha for sharing your journey with us. Daghan kayong salamat. Salamat kayo. Thank you, Seth. Thank you Vincent and happy Pride Month once again. Happy Pride Month. Thank you.